Grabe. Lamian niya eh. Woohoo! So, dili stress ang meat ani. Ana sila, pag dali daw nimo siya makil ang isda, mas okay. Makil. This is the last step. Woo! I can feel it. One more, one more. Morning mga master, na blessingan ta karong mamsa ano. So ato siya himuog maranaw food. Piya para na isda, mamsa. Let's go, let's go. I-prepare sa nato ang fresh mamsa mga boss. Tapos ato siya sugbahon. Normally ang mga maranaw ginagamit nila bakas. Gina-smoke nilang fish, but since wala tayo mag-smoke, hindi pa kabalo mag-smoke, sugbaon lang sa nato siya. So let's go. Wow, grabe. So ato siyang kuhaon yung tinai. Okay guys, hation lang nato. Kare siya pang tinola ang ulo, then kare siya atong himuon og piyak para na isda. Wow, sugba na nato ang atong mamsa. Yan, sugba nato guys. Mga master, balihon na nato. Wow, grabe oh. Woo, lamiya eh. Let's go, prepare na ito mga lamas. Tara. Okay, nahuman na ginamo at na ingredients. Na-prepare na po namo. So, dire-diretso na ni. Para wala ilangay. So, gamay na oil. Good. Tapos, bawang, buyas. Woo! Grabe, humot na kayo siya. Ginger. So, ako aning version na piyaparan. Pero ako mga maranaw friends, mas maayo gid mo lutoan eh. Sulay-sulay lang niya tuwa guys. First time pa po na ako makalutoan eh. Pero gimingaw gid ko sa ilang putahe. Lamig gid ilang putahe. Butahan na to og kamatis. Tapos bell pepper. Tapos muni guys, yung special recipe. Palapa. So pwede ta maghimo ani from scratch pero kami nagpalit nami. Right? Kala. Muna yung special recipe. Palapa good. Siyang mikos-mikoson guys. Grabe muta kayo eh. Woo! Grabe! Woo! Asin, turmeric. Butang na nato ang coconut water, first coconut water. Butang na tato guys. Woo! Ayan lang. Tagahan na nato gamay pepper. Regards sa itong mga no friends dira, I miss your foods. Busa nagluto ako Guys, luto na itong sugba. Woo! Ato ng kwaon. Panitan din nato guys. Grabe lamiya sugba nato eh. Oh. Woo! Grabe. Pero wala pa din nag-stop atong cooking. So, ato lang siyang tanggal-tanggalon. Okay din unod aning mamsa oh. Woo! Actually, pwede na siya kanon as it is. 'Di ba? Pero ato siyang himuog espesyal. Aso-aso gyud oh. Aso-aso gyud siya. Tinaw na to. Lami gyud kay siya. Unya, na stone shot nina ako. So dili stress ang meat ani. Ana sila, pag dali daw nimo siya makil ang isda, mas okay. And also, the most human way of killing a fish, 'di ba? Di na siya mag-suffer, diretso na siya langit, 'di ba? Bukal lagi siya, humot kayo. Butang sa nato siya sibuyas dahonan. Then ibutang din nato ang atong trevally isda. Woo! Grabe. Lamian niya eh. Woo! Grabe guys. So careful lang ta mag-ukay para dili siya mabungkag-bungkag. Grabe ang amoy. Nalasahan na gud na ako ang culture sa mga maranaw. Lami kayo gud. Tangan nato siya ang second nga gata. Tangan nato. Woo! Daghan kayo mas ganahan ko og sabaw-sabaw so gidaghan gyud na ako og gata. Okay na, bukal na. So gitilawan na namo. Good naman. At wasa siyang isat aside. So wala pa naghuman atong luto guys. Okay, special gini na luto at wasa siyang murag prituhon ning grated coconut. So timplahan sa nato. Same gyapon. Bawang, cosmecos na ni. Bell pepper, kamatis. Ito na to, guys, sibuyas dahonan. Ano itong turmeric na po guys, para mo color siya. Siswal, palapa again.
Then, ang coconut. Sulay-sulay rin eh. Let's try and try. Tanaw nato kung ma-recreate ba nato ang luto nila. Wow. I-transfer lang nato dito sa atong lutuan ganina. Ipabukalan nato gamay atong isda, then ato na siyang ibutang to atong grated coconut. This the last step. Woo! I can feel it. Woo! Yummy. Tapos I hope musunop na siya. The favorite part sa atong cooking is ang pagkaon. Woo! Nara siya guys. Yaparan isda. Pero guys oh. Oh, trevally fish. Tilawan nato. One more. May lagi magluto guys. Tikalbong na po ng baho anes. So, mga unsami, thanks for watching. Until next adventure. Bye!